Hello guys, maadtong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mong channel ay and Mariano family. Pero dig adlaw guys, ang itanam tong buwak guys nga gikan sa Alicia. Unja ka tong naigulay. Sa to kundol ba to? Kundol ang itanam unja ka tong naisili. Yarong di mamatay. Unja mag shout out po ko unja guys atangira ninyo. Just like si Andrea busy. De. Bila ni Dika? Hi. Manang kau bandari guys, yan napos mama dari gawas na mubo sa buwak. Si mama. Si Mariano dahil guys, busy pa. Magtanom na kus buwak guys, wa pa man ko'y kaang. Ari sa naman na itaguwat dari das kilig. Kay sulad lang mupalit pa kong kaang. Kari raman po nga buwak. Kaya uban mamantong katong sili og kundol. Ang itanom adtos po na as mangga. Kundol guys, karong mo katay man na siya adto na naman sa mangga. Gitso mo katay. Diba day? Nagtanong na ka ba? Magtanom pa rin na naman na itaguwat. Ana! Kaya may kaang. Nagko naman. Tanom na na guys. Hindi ko makita ang naw nga araka. Maot. Hindi ba naman sa akin? May kaang. Saan na nagalit kay... Nagkalaw ni. Kay tabo mga bagat. Oo naman good niya. Nasa man eh? Lalo na i-transfer. Nung dagkog dahon. Ita ko naman. Singkit-singkit pa naman buwak eh. Kasam din ni pwede itaguwat. Oo, ano mo? Yak! Ano ba kay basa? Pwede naman ni maibot. O pinanay ka ang. Kana, pwede na pwede maibot. Kay ita man na. Ano yun? Good? Hindi, Daudan eh, arang na ba ng buwak? Bahay! Magsikit-sikit na lang. Okay. Okay guys, anhin naraman na ho guys. Final decision na ni. Anhin naraman na ho tuan, nalis na ihilang nita. Bayo gadto. Mura gasikit-sikit naman kung buwak adto. Huwag na ni ka, ang nga nang ibalhin. Tapos mother to Nanilhig. Tawag nila si Tito Pablo. Shout out Tito Pablo Rodabia. Rodabia family, shout out. Shout out mo, day? Ito mo, shout out? Shout out Kunja. Shout out kay Kunja, guys. Kaya makuila yung ka-vlog. Gusto mo pa dani. Shout out na raman. Para kung mga bagong comment sa akong mga video, shout out ko. Sa katong din ha, mga shout out. Pag-uban, sunod-adlaw na po. Diyo naman mo panglood, kaya daghanap ka. Sige, nahan. Yan yung mga problema nato guys. Naman dito yung mga problema. Ikatawa na naman nato, karong dito mahungog. Bisag, sakit na, i-smile gihapon. Sige, nahan. Di ba, day? At isang hinluan daan guys, kaning mga buhaan sa nina, at isang mulbulan ng mga sagbot. Kay lisit pag magtanam na taditso, lain tanawon kay hugaw. Hinuan dyan dito. Ala, itigbasa na kamunggay, pero hapit mo, mamatay. Sa ganahan. Mamatay ko naman. Nabuhi na day ni guys na. Sunod adlaw, din na dyan kumusik at tugalis siya magdag kamunggay. Salamat din sa mga bata, dari kay mga supportive ka dyan mga buutan. Kuan, Amela family o Reyes family o Langit family. Salamat ninyo. Supportive ka dyan muna ho. At tinabangon ang mga bata dari guys. Hindi malipay po siniksi kay na ikaduwa. So guys, itanong na rin ako. Ikan pa dyan sa Alicia na hukot-hukot ang pagod ni nanay. Salamat dahil na kaya naghanag buwak dari ang mong ipanghatag dari na ako. Yan ako kalab ni nanay. Char, gandahan. Pero kamo tigikan nila mayor itong nga mong itanong, may wak din na tanom. Eh nawa man, nalabog siguro.
Manguha na raman mi sunod adlaw, guys. Manguha mi ganas, manguha pug kamuti. Di ba, Yor? Mingaw na po ko ni mo, Yor. Ang kamuting dagka, Yor. Hurot na, Yor. Musukon dyan ko, guys. Siya ganahan. Ano ko tabangan tanong, day? Kani day siya, guys. Sa tugingang nanay, katubitang na dahon. Nakuha naman yun, naupaw. Ang salaman na itaguhat dali, guys. Kaysa di na namatano, mamatay. Milyon na. Ha? Milyon na. Mura. Milyon na po. Ari, kulo ko na. Kasi napunta. Isda po, no? Pala lang, saan ba? Agman sari din na mo ni Mariano gapon, guys. Para mo na mo napakita sa katunay ng nangaon mi. Kay murag na problema ag marijo ba? Nga na man na man na problema. Di man na nato malikaya. Oh. Okay, guys, i-update tayo muna sibuyas. Da katong kita ng das na adlaw nabuhi na. Nabuhi na o kamat yun nun. Ha? Diyan na, guys, nangatay na di ay. Aga mo ang patula. Diyan ka itong paligan na mo, mura magibitot pa. Abunuhan para nasunod adlaw. Gibitot. Bunuhan para nasunod adlaw, guys. Kaya no? Oh. Mabuhi ka ni Dewa, may dalhin. Mabuhay ba? Buto tanay ka, day. Kita ako sige mahuyab, day. Ha? Inurpe? Inurpe? Kita lagi sa mahuyab. Ganahan. Okay, guys. Mag-shout out na ko. Daghan ra ba ni guys? Daghan. Isa to, yan. Ay, shout out dahil ko ni Ate B. Dalas Cabrera Fronteras. Nga karon sa Dubai, ug ni Kuya Jobes. Hi, ninjong duhate. Amping mo kanunay diha. Bilin? Bilin Angat Marcos Garcia. Shout out ko ni Mori. Shout out ko. Raquel Ledo, shout out. Ug ni Aba Messing Life Adventures is asana Azela Lobo Uyataba, maora na siya, guys. Shout out ko ni mo, ma'am. Shout out ko kini Pas Ampalayan, ug ni Joy Andulay. Shout out Saya Reyes. At si Saya. Shout out po ni Mears and family. Og ni Robert Abdulaziz Valdez. Og ni Nobin Villaber, shout out. Miriam Salas. Sinsya na mo, guys, kaya nakajuring-juring na ko. Nakajuring na. Leah Tagod, shout out. Og ni Jennifer Canoto. Miril, og ni Miming, sini? Miming, shout out. Og ni Marilo Bisagas. Og ni Mai Shiga, shout out. Laida Inting Paungan, shout out ko diha ninyo. Og ni Ethel Sarol Vlog, hi te. Shout out. Roselyn Garcia. Alma Ladaga. Shout out po ko ni Ma'am Medet Bacaresa. Bacaresa family, shout out. Isa man na. Thank you. Jinram Channel, shout out. Shout out po ko ni Lolo Mandin. Og ni Evelyn Caga. Jonita Martinez. Pilisa Taghap, hi ni Mote. Sige tanaw sa mga channel. Salamat. Og Inday Risa. Shout out. Orlin Gonzalez, shout out. Junita Labunog. Ima Panghaisan. Og ni Jusa Nisney, shout out. Risty YouTube channel, hi. Shout out po nimo. Mercy sana. Og ni Jelinda
Barco Russo Watanabe, shout out. Isa Incorporado, shout out. Kasi na, nga naman ka ni mo. Raffles family, shout out. Janice Abayo, shout out. Ana Morales, shout out ko, ninjo. Si Bike tayo, shout out ko diha nimo. Ug ni Joji Roman. Si Joji Roman nga ningon og gwapa imong biyanan Miss ay sa liwat imong bana og si Lexi. Shout out ko nimo Joji Roman. Salamat. Tata Gibara, shout out. Elizabeth Darang, hi ko nimo te. Ug ni Miriam Ayeng Courtney sa shout out og shout out ko ni Jamo Indajon. Og ni Ate Joshua na karon sa Tubigon. Og hi po ko ni Bibi Aya. Hi Bibi Aya. Nasilik si Andari Bibi Aya. Proud Bisaya. Shout out. Dagwood. Dagwood Singleton. Tama ba ko? O di ko tama. Pasensya na. Shout out ko diha. Jingjing Enerland. Hi po ko ni mo ma'am. Shout out ko ni mo. Cecilia Tuso. Divine Lindinitis, shout out. Ug ni Luzil, shout out. Shout out ko ni Romeo Albarico, ug ni Evelyn Caga, Princess Sophia Rodabia, shout out. Rodabia family, shout out. Shout out ko ni Tito Pablo Rodabia na karon sa Mandaluyong. Inday Iguna, shout out. Naman na niwa pa no. Shout out po ko ni Bernadette Beltran. Sweet Ann. Shout out po ko ni Sweet Ann Ampolokyo. Ampolokyo family, shout out. Salamat sa inyong pagtanaw sa among channel. Ruth Marie Donduyano, Kulango, shout out. Og ni Fer G Goson family, shout out. Shout out po ko ni Catherine Kuray. Say shout out ni Juling. Apo na dari guys, dahalay mo ikuan guys nga agsili og kundol wa pa na natanom, agwak pa ang natanom kay agjuta dari ra nga juta ahong gipili nga kanang gitanan sa buwak ng humok, ibubuan sa nang una sa tanom magbuwak para di dyan mamatay. Og mapon guys, sa buntag mo to ang itanong tong sili og kundol. Arapon mong patanawon og guys, hindi mag-vlog na pug ko. Diyan guys, sa katong wa na ako ma-shout out. Comment laman mo balik. Comment laman mo outro dani nga video. Dani nga vlog na mo kay shout out tapon mo na sunod adlaw kay. Tanang naay galuding ang huna-huna ron, bitaw. Bitaw guys, shout out rin muna sunod adlaw guys sa mga wala na shout out. Pasensya na mo. Shout out rin muna sunod adlaw. Dala mo po mo pangluro balik 1/4. Maara na yung vlog ng adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga channel. O God bless ninyong tanan. Bye bye guys. Thank you for watching.